Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalan ug mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan sa ngalan sa pagtulon ang PBCM? Amo na sab kamong pagadapiton sa pagpamati sa katak ng tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga mayang magapaghatod sa tawo ngadto sa kaluwasan. O kinang inyong alagad sa kanginan, Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, magapanghinaot nga ang panalangin ni Master iya untang ipabot sa tagsanyo ka mga panimalay, hatagan kamo niya sa kabaskog kapiskay sa inyong panglawas, labaw tanan sa pagkamadasigon sa inyong tagsa-tagsa kang mga panghuna-huna. Aron sa ingon ni ana, mahapsay ang inyong pagpamati higit na karon sa pagtuon sa pagkamaturan, mga kamaturan nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia ug kun may mga basahon man nga mga referensya, among pagabasahon kan dali aron sa pako ng Biblia. O kini nga tulumanon mabati ninyo sa Power Radio, magsugod kita sa Las Cities gabi mulungtad hangtod sa Las 8 sa kagabion. Sa Waikorat Radio FM Balingasag mabati usab sugod kana sa Las 8 Las 9 sa hangtod sa Las 9 o sa Radio Ultra mabati usab magsugod kana alas 10 mulungtad hangtod sa alas 11 sa Kabuntagon o sa Teleradio RPN mabati usab mo magsugod kana sa alas 12 mulungtad hangtod sa alauna sa kahaponon o dinhi sa Mindanao ug sa Visayas area adunay 25 ka mga radio station din ana ang programa sa PBCA mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O nining higayon na karon ikaw ban pa natong uban pa nga mga ministro. Kumusta usab kaninyo mga kahigalan ug mga kaigsuonan, kini usab si Brother Jiggy Macarayom kay uban sa pagtuon sa kontoran aron ang mga tuloy kaninyo. Aron dili sa paglangay ihatag ko pa kamo sa uban pa mga ministro. Kumusta usab kamo mga kahigalan ug kaigsuonan kini sa inyong alagad sa kahinyan. Brother Lloyd Badera mo isa makiguban kini nining takna alang sa pagpadangat sa kamatuoran ug karon ug paila pang kauban pang mga ministro. Kamusta kaninyo mga kagilaan o kiksunan kini sab si Brother Rumi Rama Kamos katabaya yung sab karon pagatuod sa maturan haron makapanagan kanato ngadto sa kaluwasan o karon magpaila pa ang usapa ka ministro. Kumusta kaninyo mga kagilaan o kiksunan kining alagad sa kanginan Evangelista Brother Jezreel Macarayo nga mo usang magiguban ni takna aron sa pagpadayon mga kaigsunan ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo sa pagisgot sa timba. Nining higayon na karon mga kaigalan ug mga kaigsuonan na gipasalamatan nato ang mga kaigsuonan nagsuportar sa programa. Kanunay bisan asa sa mga radio station sa nga anaa ang programa sa PBCA mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O ingon masab ginapangumusta nato ang atong mga kaubanan usab nga mga ministro diha dapit sa PBCA compound, Brother Juan Ronilo Mangalos, Brother Ronald Kanyaman di Brisaba o Rinity Librico o ingon manusab sa Hernaldo Pepe o ingon masab sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio o sa tanan nga mga kaigsuonan nga nagsunod kanunay nining programa sa PBCA mga langit ng lamdag sa kinabuhi o ingon manusab sa mga bagong membro nga naminaw karon o nining higayon na dili nato dili kita makita sa Facebook o sa YouTube tungod kay wala pa maasikaso ang kuandri mga kahimanan o gihikay pa ang pagkuan ini hangtod nga mo balik ka kita nga makita no sab kita sa Facebook o sa YouTube o nining higayon na karon mga kaigalan ug mga kaigsuonan ang atong pagaisgutan ang kabahin lang gyapon sa buluhaton sa sa pagtulon ang PBCM sa mga nasakop niini nga mga misyonaryo ug mga misyonarya ug kay ang matag panahon manggod nabahin man sa tutulo mao na nga ang matag panahon adunay mga pagpangalagad ug ang mga tao adunay mga buluhaton ang mga alagad sa Dios din sa tagsa-tagsa ka panahon dili kay kana pirmi lamang nga buluhaton nga anaa lamang diha tulo lamang ang na-record sa Biblia nga natad sa kapanahonan bisan pa ang mga pagtudlo sa Dios unang-una kun ang mga ministro sa PBCM mohimo sa pagpamatuod o sa pagpahayag kana nakasandigdaan sa balaang kasulatan tungod kay sa makadaghan namo nga pagtuon sa balaod sa misyon sa pahina 14 sa numero 9 nga balaod giingon kana diha nga ang sa pagtudlo ni Master sa mga misyonaryo ug mga misyonarya nga ang pagtudlo ug ang pagtuo ipasika diha sa mga nakasulat sa Biblia o sa kasulatan sa nahisulat diha sa Biblia.
Kay ang Biblia mao ang sandiganan sa pagtuo, din diha gipasukan, din diha gipasikad, gisusi ang bahin sa pagpangalagad diha dapit sa Espiritu Santo ug naa ba sa Biblia ug kana nakasulat ba gyud sa Biblia ug nalatid ba ang gibuhat sa mga sakop sa PBCM din nga alagad diha dapit sa Espiritu Santo. Ingon ni ana, tulo lang ang na-record sa Biblia. Sa makadaghan namong pagtuon sa marais na namong uban sa Mateo 28:19, dunay giingon sa atong Ginoong Kristo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Tulo ang gisgutan sa atong Ginoong Kristo ug ang ngalan sa Amahan sa Isaias 64:8 ug sa Isaias 42:8 giangkon sa Amahan nga mao ang iyang ngalan Hiyuba. Ug si Isaias nag-ingon sa Isaias 64:8 nga ang Amahan mao si Hiyuba. Ug giangkon puna sa Amahan nga ang iyang ngalan Hiyuba ug ang iyang titulo diha sa nakasulat sa Salmo 18:2 ang iyang titulo bato. Busa pag-ingon og sa ngalan sa Amahan, ang iyang ngalan Hiyuba, ang iyang titulo bato. Pag-ingon pod og sa ngalan sa Anak, kay gisgutan man sa atong Ginoong Kristo sa Mateo 28:19. Diya sa Roma 1:4, gipadayag sab nga ni Apostol Pablo nga ang Anak mao ang atong Ginoong Hesukristo. Busa, pag-ingon og sa ngalan sa Anak, ang ngalan mao ang si Hesukristo ug ang iyang titulo usab diya sa gisulat ni Pablo ngadto sa mga taga-Efeso sa Efeso 2:20 ang iyang titulo bato sa pamagang. Busa duha na ang na kita sa Biblia nga bato nga mao si Hiyuba nga maong Amahan, bato sa pamagang nga mao ang Anak nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Ug pag-ingon og sa ngalan sa Espiritu Santo muna nga gitagna ng daan sa pinadayag 2:17 daan pa sa panahon pas mga apostolis gisulat o gitagna na daan nga aduna gipag-atubang sa mga tawo sa bag-o ngalan diya sa pinadayag 2:17 di nakasulat sa bato nga puti ang bag-ong pangalan. Ingon ni ana nga sistema sa pagtudlo sa PBCM sa makadaghan na namo nga pagpadayag sa bisan asa man nga mga radio station, sa bisan asa nga dapit di nagsangyaw ug nagmisyon ang mga misyonaryo ug mga misyonarya, gipadayag nga ang batong puti titulo kana sa Espiritu Santo para kanamo nga mga PBCM og ang katumanan sa bag-ong ngalan di na sulat sa batong puti mutuo man ang tawag sa dili sa makadaghan namo nga pagtuon sa kahanginan sa bisan asa nga radio station ang katumanan ni ana mong among magtutudlo Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Nalatid na sa Philippine Constitution diin ang mga tao aduna tay freedom of speech, freedom of religion. Busa na wala magpili ang ang balaod sa bisan unsa man nga mga relihiyon diin iparehistro diya sa Securities and Exchange Commission ug ang maong mga pagtulunan dunay libertad ang mga tao sa pagpili asa ka nga simbahan, asa ka nga pagtulunan magpasakop. Busa ang pagtulunan PBCM usa ka pagtulunan o usa ka relihiyon mao na nga bukas ang pagtulunan PBCM sa pagdawat sa nagkalain-lain nga mga magmusulod sa PBCM. Ingon ni ana nga sistema tungod kay ang PBCM usa-usab ka relihiyon nga rehistrado sa Securities and Exchange Commission. Ingon ni ana ang plastada nga nalatid sa atong natun-an sa makadaghan o kana gibalik namo gisamarais lamon gisamarais lamang namo kana ang tanan. Busa nining higayuna tungod kay ang matag panahon giingon na namo nga nabahin sa tulo sa unang panahon ang sampol maghisgota og mga butang. Sa unang kapanahonan ang mga butang didto na sa atong Ginoong Hiyuba nga mong Amahan. Unsay prueba ni ana Brad Israel? Ang prueba na Brad Makarayo tong basahon diri sa nakasulat sa Deuteronomio kapitulo 29 bersikulo 29 gingon, ang mga butang nga tinago iya ni Hiyuba nga atong Dios apan ang mga butang nga gipahayag mao ang ato ug sa atong mga anak sa gihapon aron nga matuman ta ang tanan nga mga pulong niining kasuguan. O busa sa nakasulat sa balaang kasulatan nga ang mga butang tinago iya sa atong Ginoong Hiyuba ug ang kahiusahan sab didto sa atong Ginoong Hiyuba nga mao ang Amahan nga ang iyang titulo bato. Unsay prueba ni ana Brad Romy? Atong basahon Brad Makarayo kini nakasulat sa Mateo kapitulo Sa Deuteronomio, palihog pagbasa sa Deuteronomio kapitulo 13 bersikulo 4. Palihog ko pagbasa Brad Romy sa nakasulat sa sitas nga gikasitar na. nagaingon din Magalakaw kamo sunod kang Hiyuba nga inyong Dios og
Kaniya mga hadlo kamo og magabantay sa iyang mga sugo og magasugot sa iyang tingog og kamo mag-alagad kaniya og managhiusa ngadto kaniya. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, gitin-aw nga ang kayusahan didto sa atong Ginoong Hiuba. Didto pod ang mga tawo magsunod. Busa mao na nga sa dagan sa panahon, sa unang panahon, sa wala pa ang atong Ginoong Kristo, sa nakasulat sa Biblia, ang kayusahan dito sa atong Ginoong Hiuba, nga mao ang amahan, ang iyang titulo bato sa ato nang nasusi dito Salmo 18 versikulo 2. O ang mga butang tua sa atong Ginoong Hiuba, didto pod ang mga tawo magsunod. Mao na nga ang matag panahon aninawon nato ba sa matag panahon, asa man ta ani nga panahon karon, asa ka ta magsunod, asa ka ta mag-alagad. Diin sa unang panahon ang kayusahan og pag-alagad didto sa atong Ginoong Hiuba, o walay lain nga nag-alagad didto sa atong Ginoong Hiuba, mao to ang Israel, sa nakasulat sa ikaduhang Samuel City Jes kama 24, tungod kay gitukod niya ang Israel para mahimong iyang katawhan. Ang opisyal nga ngalan sab niya na sa unang hari 18 versikulo 32, mao sab ang sa unang hari kapitulo 18 versikulo 31 sa nakasulat, mao sab nga ang opisyal nga ngalan niya na gitawag usab og Israel. Ang Israel mao'y ngalan, opisyal sa katawhan sa Dios sa unang hari 18 versikulo 31. O sa Levitico 25:55 ang alagad niya mao ang Israel. Busa, ang Israel mao ang mga alagad sa Dios sa unang kapanahunan. Busa, sila ang nag-alagad, sila ang nagsunod dito sa atong Ginoong Hesukristo, sa nabasa nato nga nakasulat sa balaang kasulatan. Pero sa dagan sa panahon, tungod kay sa pag-abot sa atong Ginoong Kristo, gitawag nag-AD, Anno Domini. Din sa wala pa ang atong Ginoong Kristo, gitawag to sa mga scholar, gitawag to siya og BCE, before Christ era. Busa pag-abot sa atong Ginoong Kristo, gitawag na nag-AD, Anno Domini. Muna nang tuig sa atong Ginoong Hesukristo. Kining atong tuig karon, tuig 2022, nagsugod kini sa tuig 1, diin mauna ang pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo. Pero sa unang kapanahonan, sa wala pa moabot ang atong Ginoong Hesukristo, ang pagpangalagad tua sa atong Ginoong Hiuba, ang nag-alagad sa unang panahon didto sa Israel, mo nagmangita ka og Dios sa unang panahon di kaplag sa nagkalain-lain yuta sa matuod nga Dios. Daghang Dios sa unang panahon pero dili matuod nga Dios. Sa ikaduhang hari 5:15, diha lamang sa Israel ang dunay makaplagan nga matuod nga Dios. Kay sa Amos 3:1 sila lang ang giila sa Dios, ang Israel, sa mga katawhan diri sa ibabaw sa naong sa yuta. Ingon ni ana ang plastada nga nalatid nga nakasulat sa Biblia. Pero pag abot sa atong Ginoong Kristo, katong mga pag-alagad sa Israel sa unang kapanahunan, diin ang mga butang didto sa atong Ginoong Hiuba duna na dayoy kausaban. Nganuman tungod kay ang mga butang nga didto sa atong Ginoong Hiuba gitugyan naman mismo sa atong Ginoong Hiuba nga mong amahan ngadto siyang anak nga mong atong Ginoong Hesukristo. Unsay prueba ni anak Brajigi? Ang prueba ni anak Brad Makarayo ato nang basahon sa Mateo kapitulo 11 bersikulo 27. Ang tanang mga butang gitugyan kanako sa akong amahan, ug walay nakaila sa anak gawa sa amahan, ug walay nakaila sa amahan gawa sa anak, ug kaniya kang kinsa iga kahimot sa anak ang pagpadayag sa amahan. Busa, gitugyan sa amahan ang mga butang nga didto sa iya. Pag-abot sa atong Ginoong Kristo, din gipadala na ang atong Ginoong Kristo dinhi sa kalibutan, sa Juan 3:16. Gitugyan na dayon sa amahan ang mga butang didto sa atong Ginoong Hesukristo. Sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Nga kung unsa tong mga butanga ang gitugyan sa amahan ngadto sa atong Ginoong Kristo, mao katong kagahom sa langit ug sa yuta. Unsay prueba ni ana Brad Lloyd? Ano yung prueba Brad Makarayo kung atong basahon nakasulat sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 18 ingon. Og si Jesus midul og niingon kanila, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Busa, ang mga butang nga gitugyan sa amahan ngadto sa atong Ginoong Hesukristo, mao kadto ang kagahom sa langit ug sa yuta. Mao nang among giingon nga dunay kausaban. Sa unang panahon ang kayusahan tuwa sa atong Ginoong Hiuba.
Pero sa diha nga pag-abot na sa atong Ginoong Kristo, ang gipadala na ang atong Ginoong Kristo dinhi sa kalibutan. Ang mga butang nga mao tong kagahom sa langit ug sa yuta, gitugyan sa amahan sa atong Ginoong Kristo tuan na pod. Mao na ang laraw sa amahan o laraw sa Dios nga kahiusahan diha na sa atong Ginoong Kristo bisan pa sa tanang mga butang. Unsay prueba ni ana Brad Jisrael? Nayang prueba na Brad Makarayo itong basahon diri sa nakasulat sa Episo Kapitulo 1 versikulo 9 lapos ta sa 10 giingon, kaysa diha sa tanang kaalam ug pagsabot iyang gipahibalo kanato ang tinago mahitungod sa iyang kabubuton sumala sa iyang mayong tuyo nga gilaraw diha kang Kristo. 10 gingon ug iyang gipadayag ang maong tuyo ingon nga usa ka laraw nga pagatumanon inig-abot sa tukmang panahon, laraw sa paghiusa diha kang Kristo sa tanang butang, mga butang diha sa langit ug mga butang dinhi sa yuta. Busa sa nakasulat sa Biblia, mao na nga pag-abot sa atong Ginoong Kristo dinhi sa kalibutan nga gipadala na siya. Mao na ang pag-abot sa tukmang panahon, katong natuman na ang pagpadala sa atong Ginoong Kristo sa kalibutan nga gitagna des Isaias 9:6, Isaias 7:14, mo nang pagkatuman dito nga tawgon siya Emmanuel, giingon nga tawgon og Emmanuel ang katong naas nakasulat nga ianak sa usa ka ulay nga babae sa Isaiah 7:14, mo tong bata nga ihatag nga Dios nga mapagkatao sa Isaiah 9:6, sa Mateo Kapitulo 1 versikulo 18 hangtod versikulo 23 ang katumanan ana mao ang atong Ginoong Kristo. Pag-abot sa tukmang panahon, mo na nang giingon dayon diha ni Apostol Pablo nga pag-abot na sa tukmang panahon, ang Dios mipadala siyang anak nga natawag babae, natao ilalom sa kasuguan. Galacia Kapitulo 4 versikulo 4. Ingon ni ana ang plastada nga nailatid sa balaang kasulatan. Pag-abot na sa atong Ginoong Kristo nga nagpakatao na nga gipadala na, diha na dayon ang kahiusahan sa atong Ginoong Kristo. Sa mga butang, diha na sa atong Ginoong Kristo ang kayusahan sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Nga kung asa usab kato sa pag-abot sa atong Ginoong Kristo ang kayusahan, tanan nga mga natawag sa atong Ginoong Kristo, mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo na ilalom sa pagtudlo sa atong Ginoong Kristo tungod kay diha naman ang mga butang sa atong Ginoong Kristo nga gitugyan sa amahan. Unsay prueba ni ana Brad Romy? Ang prueba na Brad Makarayo atong pagbasahon din sa Mateo sa iyang Kapitulo 11, versikulo 27, ilahos ta sa versikulo 30. Ang tanang mga butang gitugyan kanako sa akong amahan, ug walay nakaila sa anak gawas sa amahan, ug walay nakaila sa amahan gawas sa anak, ug kaniya kang kinsa igakahimuot sa anak ang pagpadayag sa amahan. Umari ka anako kamong tanan nga nabudlay ug nabugatan ug papaloyan ko kamo. Isangon ninyo ang akong yugo diha kaninyo ug pagtuon kamo gikan kanako kay ako maaghop ug mapausanon sa kasing-kasing ug makakaplag kamo pahulay alang sa inyong mga kalag. Kay masayon ang akong yugo ug magaan ang akong luwan. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, giingon nga umari kamo kanako kamong tanan nga nabudlay nabugatan. Papahulayon ko kamo, isangon akong yugo di kayo pagtuon kamo gikan kanako. Kinsa kanang kamo? Mao na mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo, kinsa silang kamo? Nasa nakasulat sa Kolosas 1:18. Giingon sa pagpahayag sa nakasulat sa Biblia nga si Kristo ulo sa lawas nga mao ang iglesia. O kanang lawas nga mao ang iglesia, og unsa kana sa unang Korinto 12:27, kamo maong lawas ni Kristo ug matag-usa kaninyo bahin niini. Asa di ay na natumbo kanang giingon nga umari kamo kanako kamong tanan nga nabudlay nabuatan. Papahulayon ko kamo, isangon niyo akong yugo diha kanyo pagtuon kamo gikan kanako. Kinsa sila? Mo nang giingon kamo maong lawas ni Kristo ug ang matag-usa kaninyo bahin ini sa unang Korinto 12:27. Sa English na we are the body of Christ and members in particular. Busa mga membro sa atong Ginoong Kristo. Si Kristo ang ulo, diin ang kanang kamo mao ang lawas nga mao ang iglesia. Sa opisyal nga ngalan Roma 16:16, Iglesia ni Kristo. Sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Muna among giingon nga dunay kausaban. Sa unang panahon ang kayusahan tuwa sa atong Ginoong Hiyuba.
tuwa man ang mga butang dito. So siyempre ang magtudlo mo ang atong Ginoong Hiyuba. So ang iyang katawhan mao ang Israel. Pag abot nang gitugyan na sa ang tanang mga butang gitugyan na sa amahan ngadto sa atong Ginoong Kristo, ang pagtudlo na sab, ang magtudlo mong atong Ginoong Kristo ug ang kayusahan tuwa na sab sa atong Ginoong Kristo. Ang pagpangalagad tuwa na sab sa atong Ginoong Kristo. Ang mga alagad niya na ilalom sa pagtudlo sa atong Ginoong Kristo. Ingon ni ana ang among giingon nga hugna-hugna sa panahon. So ug wala ta na tawo sa panahon sa Israel, so dili ta mo balik. Tungod kay naaman na itunong sa panahon sa atong Ginoong Kristo, dinhi pa ang atong Ginoong Kristo sa kalibutan. Ninindagan sa panahon karon mo nang among tuyog tumong sa mga ministro sa PBCM asa gyud ang pagpangalagad nato karon ining kapanahona. Dili ta ingon nga latest timing ba nangalagad ta nga wala ta nakasapon sa pagpangalagad diin tukma sama sa pagpangalagad ni adtong gipangtudloan sa atong Ginoong Kristo. Kinsa ang una niya nga gipangtawag? Ang unang gipangtawag niya nga katambayayong niya nga mao iyang gisugo nga iyang piyalan sa pagwali ug ingon man sangunan sa dakong buluhaton kay doon na bagyo di ay dakong buluhaton nga gisangon sa mga gipangtudloan sa atong Ginoong Hesukristo Brad Jisrael nga mao kadto ang mga Brad Jigi nga mao kadto mga tinawag niya sa panahon nga mao kadto ang mga gitawag o iglesia sa atong Ginoong Hesukristo din siya ang nagtukod Mateo 16:18 kung atong susiyon sa Biblia Brad Jigi doon na bagyo di ay mga gisangon ang atong Ginoong Hesukristo ngadto sa iyang gipangtudloan unsa ang usa sa iyang gipangtudlo ni adto og gisulti Brad Jigi. Iyang gipatigom Brad Makarayo, iyang gihatagagahom aron sa pagbulutan sa mga sa pagbulutan sa mga yawa ug sa pagpangayo sa mga masakiton. Ug Sa pagwali. Ug ang pruweba niya na ato lang basahon diri sa Lucas kapitulo 9 bersikulo 1 ug 2. Unya ang napulog duha iyang gipatigom ug iyang gihatagan sila gahom ug pagbulutan batok sa tanang mga yawa ug sa pag-ayo sa mga sakit ug iyang gipaadto sila aron sa pagwali mahitungod sa gingharian sa Dios ug sa pagpangayo sa mga masakiton. Busa mauna nga kadtong iyang gipangtudloan nga sa panahon sa atong Ginoong Kristo mao tong iyang gitawag unang-una napulog duha ka mga apostoles iyang gisugo gihatagag kagahom aron sa pagbuhat sa dakong buluhaton nga mao ang pagwali og pag-ayo sa mga balatian ni adtong kapanahunan sa atong Ginoong Hesukristo. Sa ilang dakong buluhaton mao na tong gapangabig dayon silag mga tao diya sa nakasulat sa ikaduhang Korinto 5 bersikulo 11 ingon ni ana ang plastada ug niadtong ilang dakong buluhaton aduna nay kalambigitan ang Espiritu Santo diin nagisgutan sa atong Ginoong Kristo kanang giingon nga sa Mateo 28:19 nga sa ngalan sa Amahan sa Anak ug sa Espiritu Santo daan pa sa panahon pa sa atong Ginoong Kristo ang Espiritu Santo dunay kalambigitan sa buluhaton nila nga pagpangayo sa mga balatian sa una. Unsay pruweba ni ana nga bisan pagani sa panahon sa kang Juan nga Bautista daanan niyang gisgutan ang kabahin sa Espiritu Santo. Unsay pruweba ni ana Brad Lloyd? Ano yung pruweba Brad Makarayo? Atong basahon nakasulat sa Lucas kapitulo 3 bersikulo 16 ingon. Si Juan tubag kanilang tanan. Kaninyo nagabautismo ako sa tubig, apan adunay umalabot nga labi pang gamhanan kay kanako. Nga bisan pagani sa higot sa iyang mga sapin, dili ako tako sa paghubad. Kaninyo ang iyang igabautismo mao ang Espiritu Santo ug kalayo. Busa gisgutan ni Juan nga Bautista daan pa sa unang kapanahunan. Gisgutan ni Juan nga Bautista nga ang bahin sa Espiritu Santo. Dunay bautismo sa Espiritu Santo ug kalayo. Kanang giingon nga Espiritu Santo nga bautismo ug kalayo. Ang mubautismo ana ang mubuhat kadtong musunod kaniya. Kung kinsa ang musunod kaniya wa may lain diya sa Juan 1:29 sa King James Version mao man ang kordero. Mao man ang atong Ginoong Kristo. Kung sa Bibliang Katoliko, Catholic Bible, gitawag nating karnero mao ang atong Ginoong Kristo. Siya mao ang gitawag nga musunod sa atong Ginoong Kristo nga magbautismo sa Espiritu Santo ug kalayo. Ingon ni ana ang plastada nga nakasulat sa Biblia. Busa, kung doon na may bautismo sa Espiritu Santo ug kalayo, dili na trabaho sa tao. Trabaho na sa Dios. Kay ang mubautismo ana mao man ang atong Ginoong Hesukristo. So ug unsay
gisulti sa atong Ginoong Kristo bahin sa Espiritu Santo kay siya man ang magbautismo. Kung unsa ang iyang gipasabot ni anang gisgutang kalayo, kana mo'y atong nungtan o atong susihon. Kanang giingon nga ibautismo sa atong Ginoong Kristo Espiritu Santo og kalayo giun sa pagpadayag sa atong Ginoong Kristo ang Espiritu Santo ngadto sa iyang mga tinun-an kay kun na may bautismuhan niya unang-una iyang mga tinun-an, iyang mga apostoles ug ang iyang mga tinun-an diin mauto ang mga nagiusa sa pag-alagad sa atong Ginoong Hesukristo. Karon tan-awon ta og unsay sinultihan sa atong Ginoong Kristo bahin sa Espiritu Santo ngadto sa iyang mga tinun-an alang sa buluhaton nila nga pagwali ug ingon man naana diha pod ang pag-ayo pod sa mga balatian sa mga sakit sa tao. Unsay prueba ni ana Brad Jisrael? Unsay gisulti sa atong Ginoong Kristo ngadto sa iyang mga tinun-an kabahin sa giingon nga paghatag niya sa gahom. Sa unsang paagi nga madawat nila ang gahom, Brad Jisrael, alang sa ilang buluhaton sa pagwali o sa pag-ayo sa mga balatian. Sa diha madawat nila ni ang gahom Brad Makarayo sa diha nga kakunsaran sila sa Espiritu Santo Brad Makarayo. Niatong basahon diri sa nakasulat sa buhat kapitulo 1 bersikulo 8 gingon, apan kamo magadawat hinuon og gahom diha sa kakunsaran na kamo sa Espiritu Santo ug kamo mauni ang akong mga saksi sa Jerusalem ug sa tibuok Judea ug sa Samaria hangtod sa kinatumyan sa yuta. Busa gipahayag sa atong Ginoong Kristo kon gipatigom niya ang napulog duha gipatawag para iyang hatagan og kagahom aron sa pag-ayo sa mga balatian og pagwali ni adtong panahona. Sa panahon sa atong Ginoong Kristo, iyang gipadayag nga ang gahom nga madawat nila sa diha na nga mukunsad ang Espiritu Santo. Mangutana ta sa atong hunahuna nganong gibalik-balik man sa mga ministro sa PBCM ang bautismo sa Espiritu Santo kalayo. Ang tubag, ang stand gunamo naas dapit sa pagwali sa Espiritu Santo. Ingon ana man na. Naami sa pagpamatuod sa dapit sa Espiritu Santo. So gumikan kay Espiritu Santo ang among gipamatud-an. So ingon ni ana ang sistema ngano nga gipadayag namo nga adunay bautismo sa Espiritu Santo kalayo. Aron maidayag kung kining bautismo sa Espiritu Santo kalayo literal ba na nga gitawag og kalayo. Ingon ana nga sistema tungod kay kining gisulat diya ni Juan nga Bautista kanang gisulti niya nga ang ibautismo sa musunod kaniya nga mga atong Ginoong Kristo bautismo sa Espiritu Santo og kalayo ang ibautismo sa atong Ginoong Kristo kanang kalayo dili na literal ngano nagkahulugan na og gahom ngano tungod kay ang Espiritu Santo pagmukunsad na didto sa iya mga tinun-an madawat nila ang gahom pag nakunsad na unsa dayoy nakita dayon dito resultas pagkunsad basta kay ang gisulti niya sa buhat 1:8 pag magkunsaran sila sa Espiritu Santo madawat nila ang gahom alang sa ilang buluhaton. Ang pangutana karon sa pagkunsad na sa Espiritu Santo mo na tong pagdawat na sa gahom. Unsay na idayag na didto? Giingon pa ba gahom? Wala na. Gitawag na po dayon to nga daw dila nga daw kalayo nga nagtinagsaay na sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila nga nakadawat na sa Espiritu Santo pagkunsad pagkatuman sa gisulti sa atong Ginoong Kristo diya sa buhat 1:8. Unsay prueba ni ana Brad Rome nga pagkunsad na sa Espiritu Santo katong gihisgutan ni Juan nga Bautista nga bautismo sa Espiritu Santo kalayo na idayag na didto sa pagkunsad na unsay dayoy resulta dayon sa pagkunsad na sa Espiritu Santo kay giingon man sa atong Ginoong Kristo buhat 1:8 nga kun mukunsad sa Espiritu Santo gahom na ang ilang madawatan unsa dayon ang nakita dayon nga gisulat na pagkatuma na sa pagkunsad sa Espiritu Santo ngadto sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo. Ingon ka na daw, dila daw kalayo, Brad Makarayo, atong pagbabasahon ng pruiba din sa nakasulat sa buhat sa iyang kapitulo 2, versikulo 1 hangtod sa 4. Ug sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecoste, silang tanan, nagkatigom sa usa ka dapit o sa kalit, may miabot nga dahonog gikan sa langit, ingon sa huros, sa makusog nga hangin o kini mipuno sa tibuok balay, din didto sila na naglingkod o dihay mipakita kanila nga mga dila nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila og silang tanan nga puno sa Espiritu Santo og misugod sila sa pagsulti sa nagkalilaing mga pinulungan sumala sa ipalito kanila sa Espiritu.
Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, gitin-aw na dayon. Unsa dayoy resulta? Daw dila nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila. Sa nakasulat sa balaang kasulatan, kadtong giingon nga bautismo sa Espiritu Santo og kalayo, gipadayag na ni kunsad gikan sa langit wala halingang kalayo. Unsa ang kalayo nga gikan sa langit, gikan daw dila nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa matag usa kanila, ni patong wala halinga. Ingon ni ana nga sistema. So sa diha nga mikunsad na, dili literal nga kalayo ngano? Daw dila o na. Nga daw nagisigundahan. Daw dila o na. Daw tinud-on lugar nato na. Di pud literal nga dila. Daw dila nga daw kalayo. Daw kalayo. Na. Busa, walay magbuot og sa unsang paagi nga matuman ang giingon ni Juan nga Bautista. Ang igabautismo niya kaninyo maong Espiritu Santo kalayo. Basta pagkatuman na gipakasama og kalayo ang gahom nga nadawatan sa mga apostoles. Basta ang giingon sa atong Ginoong Kristo, pag mukunsad ang Espiritu Santo, madawat nila ang gahom. Daw be ang resulta karon og mapangahas nato ingon ni ana nga sistema. Sila man ang nabautismohan ni adto mga apostoles sa atong Ginoong Kristo unsa may resulta sa diha nga nabautismohan mo nay dili kaya karon nga buhaton unsa man. Nana kun awat-awaton unsay gisulti sa diha nga nadawat nila ang Espiritu Santo naa po dayon na idayag na dayon ang giingon ni Juan nga Bautista nga kalayo. Nga igabautismo ni Kristo Espiritu Santo kalayo mautong gahom nga ilang nadawatan. Unsa day resulta dayon nila? Mao na dayon to nga nibuhat na sila sa ilang buluhaton kay mao may tuyo sa atong Ginoong Kristo. Kabautismuhan sila sa bautismo sa Espiritu Santo human ni ana madawat nila ang gahom. Human sila mabautismuhan sa Espiritu Santo madawat nila ang gahom aron ilang gamiton sa pagwali o gamiton nila sa pagpanambal ni atong unang kapanahonan. Didto na dayon na idayag ang mga dagkong milagro sa kamot sa mga apostoles. Unsay prueba ni ana Bradjigi? Ang pruweba niya na, Brad Makarayo, ato lang basahon sa mga buhat, Kapitulo 5, versikulo 12. Og pinaagi sa mga kamot sa mga apostolis, daghan ang mga ilahnan og mga kahibulungan nga nangahimo sa atubangan sa katauhan, ug silang tanan didto magtiguman sa portiko ni Salomon. Busa sa nakasulat sa Biblia, didto na dayon sila nakahimog dagkong mga milagro pinaagi sa ilang mga kamot. Human sila nakadawat sa gahom nga sa gisgutan ni Juan nga Bautista mautong ibautismo sa atong Ginoong Kristo Espiritu Santo kalayo pagkatuma na sa gisultis atong Ginoong Kristo sa madawat nilang gahom pagmukunsa ng Espiritu Santo na idayag na ang gisgutan ni Juan nga Bautista nga kalayo gipakasama na dayon og daw dila nga daw kalayo ang gahom nga nadawatan sa mga apostolis nga nipatong sa matag usa kanila. So ingon ana, mao na to ang ilang trabaho sa ikaduhang hugna sa panahon. Naa sila sa buluhaton sa panambal ni atong unang kapanahunan. Sa naan ni atong mga kapanahon sa pagwali nila. Pero katong ilang dakong buluhaton, kadtoy dili dumalayon tungod kay kadto lamang patinga lamang og dili pato kahingpitan. Do na pagyoy hingpit gyud nga moabot diin dako na sang buluhaton nga mauna ang pagpangalagad na diha sa dapit sa Espiritu Santo. Ato sang lantawon Brad Lloyd, gipadayag ba gyud sa mga apostoles nga katong ilang nadawatan nga mikunsad ang Espiritu Santo alang sa dakong buluhaton nga mautong pagbautismo nila na idayag ang nadawat nila ang gahom para sa ilang dakong buluhaton sa pagwaliman o sa pagpangayo sa mga balatian katoy dili dumalayon og katulamay dili hingpit kay kato patinga lang. Patinga ra gito Brad Makarayo. Kinsa ang usa sa nagsulti nga apostoles niya na? Si Apostol Pablo. Mao ka na Brad Makarayo. Aniya ang prueba ko. Basahon na to nakasulat sa ikaduhang Korinto kapitulo 1 bersikulo 22 na ingon. Siya mao ang nagmarka kanako o naghatag sa iyang espiritu ingon nga patinga sa sulod sa among mga kasing-kasing. Di patinga lamang di ito ang ilang nadawatan nga Espiritu Santo. Musa kay patinga munay among giingon sa makadaghan do na pay kasunod. Butang ko pananglitan, magpatahi lagi kag pantalon, ang lukat ana butang ko 1,000, ang lukat ana
So daw na nimo og patingahan nimo og 500, doon na po'y ihatag na po nga another 500 para makumpleto ang imong hatag. Ingon ana nga gipasabot nga patinga lamang og katoy dili kahingpitan. Doon na kanang giingon nga hingpit na kay kato kasunod ba? Motoy atong pangitaon niini karong kapanahonana. Ingon ana nga sistema. Kanang giingon nga kasunod na ni ana, mauna kanang gikahiusahan sa amahan ug sa anak di nagkahiusa sila o nahiusa diha sa Espiritu Santo. Unsay prueba ni ana Brad Jisrael? Ang prueba na Brad Makarayo atong basahon diri sa nakasulat sa ang Biblia nga Biblia sa Kristiyanong katilingban sa kapitulo 6 sa Mateo, putnot gingon dire. Sa putnot. Oh. Buot muhatag ang amahan sa iyang kabalaan o kalipay sa iyang mga anak, buot siya nga mubugkos nato sa iyang ngalan aron mahiusa taniya, sama nga ang amahan ug ang anak nahiusa sa Espiritu Santo. Busa, diha di ay sa amahan ug ang anak nahiusa diha sa Espiritu Santo. Nga kung asa sila nagkahiusa, nahiusa sila sa ilang mga paglantaw o sa ilang mga desisyon unsa man nga ipadala sa amahan ang Espiritu Santo dinhi sa kalibutan puli sa atong Ginoong Hesukristo. Unsay prueba ni ana Brad Rumi? Atong basahon Brad Makarayo sa nakasulat sa Juan sa iyang kapitulo 16 bersikulo 13 antod sa bersikulo 15 nagingon. Inigabot sa Espiritu Santo sa kamaturan kini siya mao ang magatultol kanini ngadto sa tibok nga kamaturan kay siya dili magasulti sa iyang kinaugalingon pagbulutan hinunua. Ang iyang madungog mao ang iyang igasulti ug ang mga butang nga umalabot iyang igatugan kaninyo. Siya magapasidungog kanako kay siya magakuha man sa mga butang nga aniya kanako og iyang igasugilon kini kaninyo. Ang tanan nga ginahuptan sa amahan kini ako mauman gani nga giingon ko nga siya magakuha sa mga butang nga aniya kanako og iyang igasugilon kini kaninyo. Sa nakasulat sa balaang kasulatan ang gipangutanan nato tin-aw man nga gipadala sa amahan gikayusahan. Ang gibasa ni Brad Rumi mao ang katong nakasulat sa Juan 16 13 ug 15 diin gitugyan sa gikuha sa Espiritu Santo ang mga butang didto sa atong Ginoong Hesukristo. Ang pangutana balikan nato kung asa sila nagkahiusa diha sa pagpadala sa Espiritu Santo pulis atong Ginoong Kristo. Unsay prueba na Brad Israel? Na ang prueba na Brad Makarayo sa atong basahon diri ang pulong sa Dios sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25-26 gingon kana diri sa pagpahayag kining mga butang nga ginasulti ko nang daan kaninyo samtang kauban paninyo ako apan kun magagikan ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo mao ang ipadala sa amahan puli kanako siya mao ang magatudlo kaninyo sa tanang butang ug magapainomdom kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Busa sa nakasulat sa Biblia kini mao ang tubag sa gibasa ni Brad Rumi kaganiya sa pangutana ko nga kung asa sila nagkahiusa sila nga ipadala ang Espiritu Santo dinhi sa kalibutan puli sa atong Ginoong Kristo. Human nga gipadala na ang Espiritu Santo diri sa kalibutan, ang ato na pong Ginoong Kristo mao na po'y nagpadayag nga ang mga butang nga gitugyan sa amahan didto sa atong Ginoong Kristo gipadayag na pod sa atong Ginoong Kristo nga kuhao na pod sa Espiritu Santo mo nang gibasa ni Brad Rumi kaganiha ang nakasulat sa Juan 16:13 ug bersikulo 15. Ingon ni ana ang plastada nga nakasulat sa balaang kasulatan. Busa, sa diha nga ang mga butang gitugyan na, tuan na pod sa atong Ginoong Hesukristo. Gipadayag na pod niya nga kuhao na pod sa Espiritu Santo. Ug ang Espiritu Santo na pod, mao na pod ang magtudlo sa tanang mga butang. Kay didto naman ang mga butang didto naman sa Espiritu Santo nga kanang mga butang nga mao man ang gikan sa amahan nga gikuptan sa atong Ginoong Kristo human kang Kristo gitugyan na pod niya gikuha na pod sa Espiritu Santo tuwa na sa Espiritu Santo busa kana mao ang among purpose ngano nga among gaibalik-balik sa iri para nga mahibawan kung asa na ang mga butang ang kayusahan karon
ug asa na ang pagpangalagad o na sa panahon sa atong Ginoong Hiyuba didto ang pagpangalagad sa atong Ginoong Hiyuba, sa pag-abot sa atong Ginoong Kristo ang pagpangalagad diha sa atong Ginoong Kristo, og ang mga butang diha sa atong Ginoong Kristo, siya pod ang magtudlo sa tanang mga butang. Dawbe kay ang mga butang kwaon man sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo na pod maoy kahiusahan sa Amahan ug sa Anak nga gipadayag nga ipadala diri sa kalibutan puli sa atong Ginoong Kristo aron ang tao matudloan na pod sa magtutudlo nga mao ang Espiritu Santo, nga kung asa na usab ang pagpangalagad, simpre diha na sa Espiritu Santo. Ngano man naabagoy pagpangalagad diha sa Espiritu Santo? Brad Lloyd, naabagyoy pagpangalagad diha sa Espiritu Santo nga mabasa nato litra por litra? Nagid, Brad Makarayo. Ani ang prueba ko atong basahon ng kasulat sa Ampulong sa Dios sa Roma Kapitulo 7 versikulo 6 ingon, apan karon tungod sa atong pagkahiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato. Ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala na sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Busa, diha na sa pagpangalagad sa Espiritu Santo sa unang panahon, di ba? Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, tulo ka bato nga mosiyuba, batos pamag-ang nga Kristo, batong puti, amo nang gikaingon sa dapit sa Espiritu Santo. O na, sa unang panahon pagpangalagad dito sa atong Ginoong Hiyuba nga bato. Pag-abot sa atong Ginoong Kristo, ang pagpangalagad diha na sa atong Ginoong Kristo nga mga batos pamag-ang. Dabi kay doon na may batong puti. Mo nang giingon lagi nga katumanan sa Espiritu Santo para kanamo dire sa PBCM. Doon naman tay kagawasan sa matag pagtuo ug sa baruganan. Busa sa nakasulat diha, dunay pagpangalagad. Diha dapit sa Espiritu Santo. Ingon ana, o kung doon na may pagpangalagad diha sa Espiritu Santo, kung ang Espiritu Santo magtudlo man sa tanang mga butang, kalakip na sa iyang pagtudlo sa iyang mga alagad bisan pa sa pagampo. Kay dunay pagampo diha dapit sa Espiritu Santo. Unsay prueba ni anak Brad Israel? Ni ang prueba na Brad Makarayo sa Judas Kapitulo 1 versikulo 20 gingon, apan kamo mga hinigugma kinahanglan managtubo diha sa balaang uyamot nga tinuan, pagampo kamo diha sa Espiritu Santo. Busa, diha na sa Espiritu Santo magampo. Diha ang pagpangalagad diha sa Espiritu Santo. Ug ang magtudlo mao ang Espiritu Santo. Kinsa iyang tudloan, mga alagad niya. Ug diha sa ang mga alagad niya magampo. Asa sa magtutudlo nila kinsa mao ang Espiritu Santo. Ug ang Espiritu Santo dili lamang kay magtudlo sa tanang mga butang, mugpahinumdom sa gisultis atong Ginoong Kristo. Unsang usa sa mga butang nga gisultis atong Ginoong Kristo, Brad Romy? Adunay mo lumalabot nga dakong kasakitan, Brad Makarayo. Nga atong pagabasahon dinhi sa Mateo, siya yung Kapitulo 24, versikulo 21, nag-ingon. Kayo niya mabot ang dakong kasakitan nga ang ingon, wala pa mahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan, hangtod karon og dili na mahitabo pa. O mo na gisulti sa atong Ginoong Kristo usa sa pahinumdom sa Espiritu Santo. Kung do na may dakong kasakitan, do na po'y gitaganang lutsanan. Unsay lutsanan ni ana mao ang patik o timbre sa Espiritu Santo. Unsay prueba ni ana Brad Jiggy? Ang pruweba niya na Brad Makarayo ato lang bason sa mga taga Efeso Kapitulo 4 versikulo 30. Ug ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios ni kinsa gitimrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. O busa, kung dunay may dakong kasakitan, dunay pagtubos ang Dios ni ana. Pinaagi sa timbre o patik sa Espiritu Santo. Sa unsang paagi nga mapatikan o matimbrihan ang tao sa timbre sa Espiritu Santo, Brad Lloyd? Amo ko ng pagtimbre sa Pinaagi sa maayong balita. mayong balita nga nagdala og kaluwasan, Brad Makarayo. Aniya ang prueba, Brad Makarayo, atong basahon nakasulat sa Efeso Kapitulo 1 versikulo 13 niingon, pinaagi kaniya kamo usab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa maayong balita, may tungod sa pagluwas kaninyo og sa nagpanuo na kamo kaniya, gitimbrihan kamo nga mao ang gitimbre ang gisaad niya Espiritu Santo. Busa, sa unsang paagi nga matimbrihan ang tao para malingkawas ka ni anang dakong kasakitan nga palaabuto nato dinhi sa kalibutan nga gisultidaan sa atong Ginoong Hesukristo. Og ang mo pahibalo ni ana mao ang Espiritu Santo. Og ang Espiritu Santo dunay timbre niya o patik niya para sa iyang mga tao, diin ang tao matpatikan og matimbrihan para masalbar ka og matubos og maluwas ka ni anang pag-abot. Do na bagoy prueba ni ana
nga atong mabasa litra por litra kanang timbre sa Espiritu Santo para kaluwasan na atong tanawon sa Efeso kapitulo 4 bersikulo 30 sa Bibliang Katoliko giingon og ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo pagsuba ang Espiritu Santo sa Dios kay ang Espiritu Santo maumpatik sa Dios diha kaninyo ilhanan nga kamo iya na o garantiya nga moabot ang adlaw nga luwason kamo sa Dios una ang patik o timbre sa Espiritu Santo para sa kaluwasan sa tao. Magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan. Moabot man ang dakong kasakitan. Paningkamuti nga anaa ka ni anang giingon nga nakasunod ka ni anang maayong balita nga nagdala sa timbre sa Espiritu Santo para sa kaluwasan. Unsa ang maayong balita? Kung timbre man sa Espiritu Santo, kung maayong balita man para sa kaluwasan, unsang waliha, Brad Gisrel, ang ingong maayong balita alang sa kaluwasan. Wali ka na nga Espiritu Santo, Brad Makarayo. Ang riba niya na, di atong masahon rin nakasulat sa unang Pedro, kapitulo 1, versikulo 12, giingon, o kanila gipadayag, nga dili silang kagulingon, kung dili kaninyo, nga nagalagad sila, diha sa mga butang nga karon gipahibalo kaninyo, pinaagi sa mga tao, nga nagwali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo, nga pinadala gikan sa langit mga butangan nini ang mga manalunda nangandoy sa pagsudong. Kung ang katumanan niya ni Brad Makarayo nga nagwali sa maayong balita mahitungod sa Espiritu Santo kita nga mga ministro sa pagtulon ang PBC. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan gitinaw nga wali nga Espiritu Santo. Dunay pagpangalagad mo nay among giingon nga nagdepende sa panahon. Sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo, ang mga nag-alagad sa atong Ginoong Jesucristo mautong iyang mga tinunan. Lamang ang ilang buluhaton, kato lamang maoy dili kato kahingpitan kay katoy patinga lamang. Duna pay kasunod ni ana nga ang Espiritu Santo na mismo sa unang panahon ang nangalagad sa atong Ginoong Jesucristo to ana dito duna nay kalambigitan ng Espiritu Santo sa bahin nga ilang buluhaton sa pagpangayo sa mga balatian, sa pagwali man ang Espiritu Santo, madawat nila ang gahom pagmukunsad ang Espiritu Santo. So naidayag sa ilang mga kamot ang dagkong mga milagro. Pag abot niya ng panahon na, gideklarar ni Pablo nga katoy patinga lamang. Nganong gideklarar niya nga patinga? Kay duna pa'y musunod. Kung kinsa kining musunod, kung gisaad man sa atong ginatawagan niyang plastada, ang Espiritu Santo, madawat nila ang pagmukunsad. Pero kining Espiritu Santo, nga gikayusahan na sa amahan, nga mauning hingpit ng kasunod ba atong ilang nadawatan, nga nikunsad kanilang Espiritu Santo, kadtoy dili pa hingpit. Asa ang hingpit? Mauna ning gikahiusahan na gyud sa amahan o sa anak nga ipadala na ang Espiritu Santo dinhi sa kalibutan. Aron na mutudlo mismo sa iyang mga tinunan. Kung unsa may o mga alagad sa Espiritu Santo, kung unsa may buluhaton, unsa ilahanan, magwali. Sa balita sa Espiritu Santo, walay lain nga nagwali. Mga ministro sa pagtulon ang PBCM, mga misyonaryo o mga misyonarya nga naglakaw sa bisan asa nga dapit, nagmantala sa balita sa Espiritu Santo og nanambal sa nagkalain-lain nga mga balatian. Ingon niya na ang plastada nga nailatid sa Biblia. Kana mao ang dako na sang buluhaton sa mga alagad sa Dios nga Espiritu Santo ang trabaho, pagwali sa maayong balita, wali sa Espiritu Santo, ug unsa pa, naapo diha ang buluhaton nga pag-ayo sa mga balatian. Daan na sa pagtukod pa ni Master aning pagtulon ana, ang purpose niya magsangyaw sa Kristohanong pagtulunan, ug unsa pa, mag-ayo sa mga balatian. Unsay prueba ni anak Brad Jiggy? Ang prueba niya na Brad Makarayo ato lang basahon ng Amended Articles of Incorporation and New Bylaws registered August 12, 1971, Securities and Exchange Commission number 45013. Ug dinhi sa page 4 atong makita diri ang mga ulagway sa mga Board of Directors sa pagtulon ang PBCM. Ug sa page 5 atong mabasa diri kung unsay tumong ni Master nganong iyang gitukod ang pagtulon ang PBCM. And hereby declare, first, that the name of said corporation shall be Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Second, that the purpose for which the corporation is formed are to propagate the faith in the Holy Spirit incarnate in the Christian teachings on charity, mercy, and benevolence. To relieve or minimize human sufferings, render medical or dental assistance to the needy and the sick. Sa to pa, og nagpahayag, una nga ang pangalan sa maong kapunungan mao ang Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Ikaduha,
Nga ang mga katuyuan sa pagtukod niining kapunungan mao ang pagsangyaw sa Kristohanong pagtulunan sa pagkaluoy, pagpasaylo ug pagkalulot, paghupay ug pagkunhod sa tawahanong kasakit, paghatag ug pagtambal medical or dental ngadto sa mga nagkinahanglan ug sa masakiton. Busa, mauna ang buluhaton, mo nang giingon nga dunay hugna-hugna sa panahon nga mga buluhaton. Sa unang panahon ang mga apostoles na as buluhaton pagwali nanambal sila. Dili lamang kato nga kahingpitan tungod kay duna pay kasunod nga dakong buluhaton asa ang pagpangalagad na gyud diha sa Espiritu Santo. Ang trabaho sa mga alagad sa Espiritu Santo, magwali sa balita sa Espiritu Santo, ug mangayo sa mga balatian. Ingon ana kay ang Espiritu Santo na mismo maoy nagunay sa pagtudlo niya na ug naa po diha ang kahiusahan na sa anak ug sa amahan ni ana sa dapit sa Espiritu Santo. Busa sa dakong buluhaton sa pagwali sa mga alagad sa Espiritu Santo, ang trabaho magwali sa maayong balita sa Espiritu Santo, mangayo sa balatian, naa na po diha katambayayong na og nagkahiusa na sa buluhaton ang amahan og ang anak. Sa atong nabasa nga nalatid sa Biblia, kana ang na-record sa Biblia, ingon ni ana ang sistema. Sa giingon namo sa balaod sa misyon, ang sandiganan sa pagtuo namo mauman ang kasulatan busa Biblia ang among gibasa. Kay maoy gitudlo ni Master dire kanamo din amo sab nga gipadayag diya sa ire, sa bisan asa nga mga radio station, ingon ni ana nga sistema. Busa, maghisgota og dakong kaluwasan, ang kaluwasan ni ana, kung doon na may dakong kasakitan, kaluwasan ka na, diya dapit sa Espiritu Santo, busa ang paningkamutan sa tao, nga maapil ka sa pagpangalagad sa dapit sa Espiritu Santo, nga pagpangalagad ang trabaho, magwali sa balita sa Espiritu Santo. Aron katimbrihan ang tao sa timbre para sa kaluwasan, og dili para kalaglagan. Nga kung asa na himutang ang timbre sa Espiritu Santo, ang timbre sa Espiritu Santo diya sa Hebrehanon 10:15-16, diya ipatik sa salabutan, nga ang salabutan naa sa ulo, naa sa agtang sa Hebrehanon 10:15-16. Sa pinadayag 7:1 ug 3, giingon na po dayon diha, ang ayaw sa ninyo pagdagmali, ang tanaman o ang dagat o kakahuyan, hangtod ang mga ulipon sa atong Dios amo ng katimbrihan, diya sa ilang mga agtang. Busa sa agtang, sa naa ang sulod, naa diha ang salabutan, naa diha na ipatik og sa kasing-kasing ang timbre sa Espiritu Santo, matimbrihan ka pinaagi sa pagwali sa Espiritu Santo pagmutuo ka. Ingon ni ana nga sistema, ang mahiagom sa pagpangdagmal sa yuta mao kadto ang mga tao nga walay timbre sa Dios nga Espiritu Santo, patik sa Dios di silang agtang pinadayag 9:3 og 4. Ingon ni ana ang plastada nga nailatid sa Biblia. Busa ang timbre sa Espiritu Santo diha sa salabutan, diha sa agtang, munay giingon kung doon na may pagpangdagmal sa yuta, sa dili pa mahitabo ka na, doon na say pagtimbre sa dapit sa Espiritu Santo, walihan ka, pinaagi sa wali nga Espiritu Santo, aron nga madawat nimo ang gitawag o kaluwasan, magkinaunsa ang dagan sa kalibutan. Sa giingon sa atong Ginoong Kristo, Mateo 24, versikulo 21, dakong kasakitan, nga kung unsa ka na, ang mahitabo niyan dakong kasakitan, diris ibabaw sa naong sa yuta, makalilisan kayo kung ninaw tug basahon ang Biblia ngano ang yuta mahimong walay sulod ug pagalaglagon gayon. Unsay prueba ni anak Brad Romy? Ang prueba na Brad Macarayo din atong pagbasahon sa Isaias, yung kapitulo 24, versikulo 3, ikama nato sa 6. Ang yuta pagahimuon nga walay sulod gayod ug pagalaglagon gayod. Tungod niini ang tunglo maoy naglamoy sa yuta og silang nga nagpuyo sulod niya na hingkaplagan nga sadan busa ang mga pumuluyo sa yuta nangasunog og yutay lamang ang nanghibilin. Busa dunay kalaglagan sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Laglagon ang yuta pinaagi sa kalayo, mao ang gitawag og tunglo. Yutay lang ang manghibilin katong mga matarong, pero ang katong hingkaplagan nga sadan malaglag sila pinaagi sa gitawag kalayo tungod kay ang yuta mahimong walay sulod o pagalaglagon, pinaagi na yang tunglo nga may musunog sa yuta. Ikapilang tunglo nga maoy musunog sa yuta og mulaglag sa mga taong nagkasala. Brad Lloyd. Katulong tunglo, Brad Macarayo. Ani ang prueba nga atong basa ng unang hubad sa King James Version nga ang pinadayag ginatawag og bugna ug ang Santiago ginatawag og Jacobo. Arita sa bugna kapitulo 11 bersikulo 14 niingon, niagi na ang ikaduha katunglo, ania karon ang ikatulo nga tunglo moabot sa madali. Busa ikatulong tunglo di ay ang musunog sa yuta og muhimong walay sulod. Mao nang giingon sa atong Ginoong Kristo kanda kong kasakitan ikatulong tunglo di ay na
unsa baning ikatulong-tunglong nga mosunog sa yuta Brad Jezreel nga atong susyon ang Biblia. Mo ka ng kusog sa gubat, Brad Makarayo. Atong basahon diri sa nakasulat sa Isaias Kapitulo 42, versikulo 25 gingon, tungod nini iyang gibubo sa ibabaw niya ang kabangis sa iyang kasuko ug ang kusog sa gubat ug kini nakapasilaob kaniya ug sa iyang maglibot apan siya wala masayod nini ug kini nakasunog kaniya apan kini wala ibutang sa iyang kasing-kasing. Busa, kusog dahil sa gubat. Kana din dakong kasakitan nga giingon sa atong Ginoong Kristo, dakong kasakitan nga wala pa mahitabo sukan sa pagkatukod sa kalibutan. Ikatulong gubat na sa kalibutan. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Kung giingon man nga dakong kasakitan wala pa mahitabo. Kung unsa di ay ang nahitabo sa unang gubat kay ang unang gubat 1914 man, unya ang ikaduhang gubat 1940, paingon sa 1945, ang ikaduhang gubat, kung unsa di ay na ang atong nasaksihan na mas grabe pa ni ang mahitabo sa ikatulong gubat sa kalibutan. Ngano man, tungod kay ang unang gubat, ikaduhang gubat, matod pas mga katigulangan, pwede pa man kag makatago niadtong unang gubat o ikaduhang gubat. Pero kini karon, ang ikatulong gubat sa kalibutan, ang yuta mahimong walay sulod. Kana lang ang mga nuklear nga gipang andam karon sa nagalain-lain nga mga kanasuran nga nagbato ni ana. Inigbuhi ni ana, ambot unsay mahitabo sa ibabaw sa naong sa yuta. Ingon ni ana ang plastada. Muna nga pinakakuyaw, muna ang gingon nga dakong kasakitan nga ang kalauman sa tao, ang pagpangalagad ra gyud diya sa dapit sa Espiritu Santo. Aron nga mailalom ang tao sa pagtudlo unsa man ang itudlo sa Espiritu Santo nga ang tao makaambit sa itudlo sa Dios nga Espiritu Santo. Unsa bang usa sa mga itudlo sa Espiritu Santo, Brad Jiggy? Mo ang pulong, Brad Makarayo, pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo ug ang prueba niya na ato lang basahon ang pulong sa Dios sa Efeso kapitulo 5 bersikulo 17. Og gamitan ninyo ingon nga helmet ang nahuptan ninyong kaluwasan, gamita usab ninyo ingon nga espada ang pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo aron ikasukol batok sa kaaway. Busa, sa Efeso 6:17, giingon nga dawatan ninyo o gamita o giingon gamitan ninyo ingon nga helmet ang inyong nahuptan ninyong kaluwasan, gamita usab ninyo ingon nga giingon sa pagpahayag, gamita usab ninyo ingon nga espada ang pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo. Sa ato pa, ang maghatag sa pulong mao ang Espiritu Santo. Busa, ang usa sa mga butang ihatag sa Espiritu Santo itudlo sa iyang mga alagad mao ang pulong sa Dios. Sa ato nabasa nga nakasulat sa Biblia. Alang unsa ikagarantiya kana ang pulong nga usa kana nga mao'y ihatag sa Espiritu Santo ngadto sa iyang mga katawhan o iyang mga alagad, Brad Romy. Unsa ang ikagarantiya ng pulong ihatag sa Espiritu Santo? Magkaluwas ka na sa tinggutom ug sa gubat, Brad Makarayo. Ato lang pagbasahon ang puriba din isa nakasulat sa Hub sa iyang kapitulo 5 bersikulo 20. Sa tinggutom magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon ug sa gubat gikan sa kagahom sa espada. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, gitin-aw o giklaro nga ikagarantiya ni ana mao ang makaluwas panahon sa gutom, kamatay ug sa gubat sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Busa ingon ni ana ang mga anaa diin sa pagpangalagad bunga sa pagtudlo sa Espiritu Santo ngadto sa iyang mga katawhan o ngadto sa iyang mga alagad sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Busa bililhon ang pagpangalagad diha sa dapit sa Espiritu Santo. Sa mga nangamembro sa PBCM, wala sila mga sayo. Nga bagong nangamembro nga nisulod sa pagtulon ang PBCM sa pagpangalaga diya sa Espiritu Santo. Naa sila sa Espiritu Santo, human namidawat sila, human sila nasangyawi sa wali nga Espiritu Santo. Human sila nga nawalihi o nasangyawi. Ingon ni ana sa diha nga mutuo sila, napatikan sila sa timbre sa Espiritu Santo diya sa ilang salabutan ug doon na say tugon ni adto sab nga mga nangatimbrihan sa timbre sa Espiritu Santo para sa kaluwasan. Unsay tugon? Niyas nakasulat sa ikaduhang Timoteo 2:19. Apan ang malig-on nga patukuranan sa Dios magapabilin sa pagbarog nga nagadala nining marka sa timbre nga nagaingon. Ang Ginoo nakaila sa mga iya ug ang matag usa nga nagapangaliya sa ngalan sa Ginoo kinahanglan magabiya sa pagkadautan. Sa nakasulat sa Biblia, kung naa ka sa timbre sa Espiritu Santo, magbiya ka sa pagkadautan. Sa atong nabasa
sa ato pa magbuhat ka og maayo. Pero og dili man ka kabiya, og kon nakabiya unya na membro mo balik ra pod sa pagbuhat sa pagkadautan, mo nay giingon wala nay lain pang kapasayloan pa nga nahibilin. Unsay prueba ni ana Brad Jisrael? Niyang prueba na Brad Makarayo, atong basahon dos nakasulat sa Hebrewanon kapitulo 10 bersikulo 26 ngadto 27 gingon, kay kun kita magapadayon sa tinuyo nga pagpakasala tapos nato madawat ang kahibalos kamatuoran, wala nay nahibilin pang halad inihaw tungod sa sala, kundili ang usa lamang ka makalilisang sa pagpaabot og hukom ug ang kabangis sa kalayo nga magaut-ot sa mga kaaway. Busa wala nay lain pang kapasayloan nga nahibilin sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ang pagpaabot na lang sa hukom nga makalilisang, hukom nga kalayo. Diha unya pag-abot ni anang kalayo nga giingon sa Biblia nga mao ang muhukom, mao ang giingon nga pagpaabot ni atong mga tao nga wala magabiya sa pagkadautan o wala na ilain pang kapasayloan kundi ang pagpaabot na lang sa hukom sa kalayo o silot nga kalayo nga makalilisang. Diha na unya masulayan ang binuhatan sa matag usa kay pinaagi yanang kalayo diha unya masuta nato og unsa ba ang tagsa-tagsa nato ka mga binuhatan. Unsay prueba ni ana Brad Lloyd? Ano yung prueba Brad Makarayo? Atong basahon na nakasulat sa unang Korinto kapitulo 3 bersikulo 13 na ingon, ang binuhatan sa matag usa makita ra unya kay ang adlaw sa hukom mga padayag man unya niini sanglit kadtong adlaw ipadayag man pinaagi sa kalayo og ang maong kalayo mao ang magasulay sa binuhatan sa matag usa. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan gitin-aw o giklaro nga mao na siya nga ang matag binuhatan sa matag tao matarong magdautan dadon kana sa paghukom. 3:16 sa Ecclesiastes, matarong udautan hukman sa Dios. Pinaagig kalayo unsa ikatulong gubat sa kalibutan. Pag-abot sa ikatulong gubat sa kalibutan diha na unya masulayan ang matag usa kay ang tanang tao moatubang kita nya nang dakong kasakitan nga mao ang giingon sa ato Ginoong Kristo nga mao ikatulong gubat sa kalibutan. Busa ang giingon sa Biblia, ang mamumuhat og dautan padayon, ang nagbuhat og pagkamatarong padayon pud pagbuhat sa pagkamatarong. Sa giingon ni Master sa tanang mga PBC, ang mulahutay hangtod sa katapusan maluwas. Busa lahutay ra gyud ang gikinahanglan. Sa buhat sa pagkamatarong lahutay ta. Naama na nakasulat sa Mateo 24 bersikulo 13 ang mulahutay hangtod sa katapusan maluwas. Busa kung nagpasakop tas PBCM, lahutayan ta ang pagka-PBCM. Kung gipabuhat ta ni Master sa pagkamatarong, lahutayan ta ang pagbuhat sa pagkamatarong. Kung gisangunan ta ni Master sa atong gibutang sa atong abaga nga agipanumpaan isip kita misyonarya, lahutayan nato ang atong misyon ug ang atong trabaho. Kay mauna ang giingon ni Master nga sa una sa naa pa siya nagbarog diha kanato nga nagsulti siya nga matod pa niya ang ipangutanan niya pilay abot sa atong pagkamisyonaryo o pagkamisyonarya nga mao ang atong mga membro sa atong pagkamisyonaryo o pagkamisyonarya. Ingon ra ni ana ang atong trabaho isip mga tao ni Master. Wala naman kami oras. Sa ngalan na lang sa balaang magtutudlo, Divine Master Tomas Sr., kami magapanghinaot nga inyong nasabtan ang mga kamaturan nga among igapagpadangat diha kaninyo nga sa dili pa moabot ang dakong kasakitan nga giingon sa atong Ginoong Kristo gipasidaan niya nga mao ang ikatulong gubat sa kalibutan. Unta magkahiusa na kita sa pagpangalaga diha dapit sa Espiritu Santo ug dinhi lamang sa pagtulon ang PBCM. Usbo namo sa ngalan na lang sa balang magtutudlo Divine Master Tomas Dinoy Sr. o sa ngalan usab sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio kininyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Hermogenes Macarayo o guban usab sa akong kauban nga mga ministro. Kini usab si Brother Jiggy Macarayo. Kini usab si Brother Lloyd Badera. Kinisab si Brother Rumi Rama Camus. Kiniusab si Brother Jisrael Makarayo Kamingon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw mayang gabi kanatong tanan.